Ging, kanang kita kang puki? Wala ba, General? Nata ko yung cellphone ba? Kalimot ko sa password. Ya. Kamao kung kaya siya mo unlock nino. Mo na cellphone? Singa na ko niya ba? Ako namin ako. I'm so rich. Ito naman eh. Kinabot? Bang, gusto niya magani akong palit dito sa Cebu City yan eh. Yan, yun na. Brand new, tanawa oh. Oh, Kadaan, nawa na. brand new lagi na, tanawa oh. Oy, mga amigo, nakaram din mo na lagi. Oh, tara din. Ikaw paghilom diha. Kanang, okay, ako cellphone ba? Kanang, nakalimot ko sa password ka. Di ba ka mo unlock ka na? So weird. Oh, Diin na yun. dito, pinalit ako dito sa Cebu City. Diyos mo na. Klaro kayo, ini-snatch na. Ding, pwede pa hawa ka din? Mukha ni mo eh. Ako lang testingan na. Pada, ma-open mo ka mo karon. Lagi, ako lang testingan. Yung ma-open na ni mo, nagkaan di ka 500. I'm so rich. Sayang naman eh, mga 5 minutes, ma-open na lagi ako. Okay kayo? Ako na, General. Saan mo ha? Parehas may puki. Lagay mo po 500. Ang tagaan di ka 500. Oh, ma-open eh. Okay? General. Nagsugda naman din nyo. Teka. Upi naman na yun. Upi na. Oh, okay kayo? Ya. Tagaan di ka 500 ani? I'm so rich. Dali, raman kayo to. Ya, di mo na ako na magamit oh. Kuha mo gi-unlock. Luwatan na puki. Ayaw, general kay dali, raman kayo to niya. Amigo ko dyan to. Ako moto, baya ba sa amigo, libre lagi na. Totoo yan. Lagi, Di juga ni 500. So weird. okay lagi na. Ako 500, General. Ya, huwag ko mo good. Huwag maging na magpabayad ng nag-unlock sa cellphone. Ikaw na hinuon nga. Huwag juga na bihok niya. Pabayad ka 500. Ay, klaro eh. Puro ko maikog. Si Poke ga-unlock niya. Ikaw mangayag ka 500. Saan taon ka di ay? Suswara to, general eh. Hindi na yung ato ba? Kung dito ka nagpaayo ani sa repair shop ba? Dulduol gis mga libong kape ni mo mabayaran eh. Mao gani nga. Salamat iko nimo kay pag unlock nimo na libre. Nya. Sakto sad kayo kay kanang ang kwarta ang taka pambayaran na ba kay naabot agi ang jud kanang ani dili sa tubig ba. Judit na ko karon. Ako lang tong ibayad tong kwarta sa 500 ako ni ibayad nito sa tubig ba. Uwan mo puki. Kwarta na, gibalbaran pa. Ito, general. Unsa man? Gahapon o puntok ng trabaho lagi. Uy, ano naman? Nanangtang sila trabahante. Anya? Doon naman ang Pasko. Na-appeal ko. Uy, nasa ba? Lagi lasa eh. Nya. Ato na ko. Ano? Ako ni balitag sim na to kay. Ano sa'yo na? Baka na. Unsa man? Pwede ako wala lang 200. Oh, anak ka kanina basta amigo libre niya ka paninglang kinu 500. So weird. Ikaw importante, ikaw ugma ba? Hindi ka 500. Mahal lang sa ko ako importante, ikaw ugma. Binaw ito kita gaan kay 500. Padili-dili ka nya ka paninglang kay 500. Bahala ka. Uy! Mao na, ulaw-ulaw man. Ya, kwarta ka. Ilaw niya, proses ka. Mao na, bugo man.